bugata be. Ano ka na kahon na magdala? Mo ka. Nga man igluhon. Wa patay ko na. Ing nanti ka katong didapit sa luyo sa payag ba? Katong nga kahon katong itom. Wa ako kakita lagi kay na lang gud. Si reklamo ako bitaw ni da. Kana man kahon no. Di kinahanglan ta nga magikiro ana. Kau sa ana ikaw ni bahala ng mga diskarte ba para tanaw nga magikiro juga. Tao oy. Sige, plaster na. Sige, ang bato, nakadakal bato. Ang bato, naato na mo, tawas. Kapay mo nagdala. Kaya tawas, ako mag-iugom gabi. Sige na. Ikay, tanaw rito na mga tao. Sige, inyo nga na yung magic rin, ha? Kung apo rin napita, Luis, basurahan man eh. Sige lang. Di ba pista mo rin napita sulahan? Agi-ana dito rin. Tapos kayo. Sige, ikay nga kaya ako rin. Ambitin na kasi wala tabitin. Sige. Adi nabitin bitaw. Sige. Sige, ano? Oy. Wa pa tao gani. Practice ba? Practice. Tanaw. Wala pa yun. Sabi tao mag-practice tako. Ato ka na dito. Ay, sige. Oy, ano na ba tiri balita mo ba tawas na pulo ka. Di ka madugtan rin barang. Ato dito na ba? Adi. Ilapat ko ti akro puno. Sabi ko. Nakariatin? Oo, nakudritin. Ngawan, pita Ako ni Tinoy. Siguro sa live mo na akong Marta. Iyo, majikiro. Di ba ka mo majikiro? Kanina nagpadong. Kani, makapagmwarta dyan may ang Tinoy yun. Oy. Dali mo. Na kami magic, ipakita ninyo. Magic no. Magic. Ada de magic ro nga tinguhan maron. Upang sure pa ng magic nyo dia. Magic Iba ka. Kung posilon mo, di mo mundutan. Hati noon! Kung siya mo, di ka mo mundutan. Dugabon ko no di mundutan. Padunggabon no tubangan di ba mundutan. Ako abi ko Tinoy, maayag yung magic. Ya tira. Ato ko no suwayan ko no. Tinuod ba na? Hello. Adi, yabitin. Oy, na. Sige. Bosong mo dito. Oy, magic rin. Hore. O mga pesos. Upay na sila. Ay, buto magic. Tinuod ka ng magic nimo. Ito na yung uding magic So, siyempre, ako magikiro dyan ko, no? Dugay na ko sa karnibal. Obserbaran na to, tinuod pa gyud. Bakit ako na may unsa na inyong mga anting-anting niya. Okay. Ako pakita kayo, ha? Kung saan ako himo ako bitin, ang kining naasasort na bitin. Sali, hay. Uri mo siya ni impacto na napulpulog na yung nagdalag sa ako. Ito siya anubot ni silang mata. O, sige. O, sige, pari, ayun, mutuo ba mo ka ng tawas tapol? Oh, kana, tinuod ka na. Tawas tapol. Tawas tapol na. O, labi na ka na gusto mo mutaya o ka mga swertes. Pwede ka mo muna o ka ni. Porta. Jis, ano ni ko ah. Ay, kulit tayo. Oops, abitin. Uy, pastilan. Uy, manuklog. Ay, mo kumpiyansa ni haling-kulik ko nila gamay, no? Lelayo tagamay kay manuklog. O, abitin. Abitin ka mo. Bitin niya. Okay. Ako magic ko na bitin. Ay, sir, Wa mo kasabot kay orasyon gina siya, no? Bot, suka ang ulo. Ikawas. Okay. Bot. Jesus. Dahil mo kulas. Ilan ako ka kamayo nga magikiro. Magic. Ha? Pili mo na bitin kalit. Manok mo na kalit. Oy, ang bato rin, no? Wala na nakahatag rin, no? Uy, ang bato day. Di ba? Wala Wala gimik kwarta, wala. Hindi nga wala nga, tapos ako hindi mo manudot na eh. Paso mo, doon ka mo, inuhan, di mo kadot. Sige, hatag ako. Mga tao sa Ako pa nagsuda kay 5 million na may suda na. Ini kita kagini, mo tagan. Oh, kana. Ayam, tunga pangwari. Tunga ramoni. Oh, karon. Ambitin. Agaw ko ambitin. Tala, bitin. Magkano. Para mo tume. Ay, kumbiyansa kay mapaka niya. Oops. Wah, unas pagyapon. Wa pa na yung bitin. Mo na ko balik ko. Kaya kini bitin din siya. Oh, pwede talikod.
Para di Talikod. para di Pila ka minutes sa mong kuan. Basta talikod lang, basta talikod. Pila may nakuliktar mo diya. Pasti di kata tau. Tapos 500. 500. Sige, sige, sige. Rots, kaya dito na. Ay, sa mga tubang, ha? Dugaya sa na. Mga buang mo nanagan wa. Buang ulo. Ay, wa tay pliti na. Tay na. Ginoo ko na ilang kita mga puto. Pliti na to ni Ron. Tanawa Ron eh. Nahimo ko pitin. Nay. Ano kay boss? Pakan ka. Na, ay na. Sus, Ay, mo lagi asin lagi. Istiwan na ila na ta. Dako gyud. Pila na kon. Nakailan sa ta. Nakailan sa ta. Pasti lang daghan kwarta. Kapitin. Ang kaon. Kaon. Wala mo na dalang kaon. Wala. Uy, giahak. Apitin. Apitin.